Mauni ang passion fruit guys, baga kayo ila guni kapunuan nilang gikatayan sa passion fruit guys. Kani ni siya ang ijang punuan daghan, daghan ijang punuan guys, daghan ka ijang punuan mo ni ang punuan sa passion fruit kana na giputol na maday ang punuan sa kuan sa asyutis kana naa guys, kana diya kani ang iyahang kuan, iyahang punuan sa passion fruit daghan kaayo naa vine na siya guys, naa habog kaayo na siya tuyok pa jud diri. Diyan mo nagahuang kanang kuan partner at shell avocado kanang punuan kana naa dako na nakataya na gani isugod og kuan kanang passion fruit, pero kanang kamutan nga matangtang kay sayang kaayo naa muna siya naa pila ka punuan ang iyang gikatayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 guys ang iyang gikatayan sa passion fruit na baga kaayo na siya guys. Siya dahag bunga guys na mga bunga guys. Apa dahag bunga man guys, pwede daghang gagmay na dahag bunga kapay buwak guys, ang padong na mo bunga nanay bunga, nanay putot tapa daghan hagbunga dagag mga bunga guys. Way undang bunga guys, pulya buyag nadara guys. Mga bunga nara sa ubos. Daghan kayo guys bunga. Daganan siya grabe ka daghan guys, way undang daghan po kayo kaong kagpahan po nawaan ko guys nang ipampunit na ko ang mga tagak kay mga tagak naman ko siya guys. Tagak naman siya sumuha po ko kuan guys, talbos ng kamuti ko rin guys, talbos ng kamuti talbos guys kay musud anon natay imbintuho na ni guys. Naday ko'y nakitaan sa kuan guys sa kanang
sa TikTok. Teka lang guys. Sa TikTokers. TikTokers. Nakita og kuan. Dara guys, o agkuan. Passion. Ganga. Siya. Dapat guys, daghan. Dahag passion fruit guys. Kabinhod sa kamot. Kuan ako kung gunting. Kay kadadamo ko gunting guys. Kay nita lagi ko og kuan. Kanga kalbo sa kamuti. Kamuti taps. Diba kay napuo naman ag. Diba? Tunog. Kanding siguro ani ag tunog sa iyo ta irapod.